2:30 pa lang sa kadlawon bisyas, nagmata na ko kay daghan kay ko giluto. Og around 4:30 natak-ang nasad na ko ang lechon. And while kamulo pa po luto ang lechon, ang humba, ako na po dahil gisugdan og luto, bisyas. Sa tinuod lang, busy gid kay ko bisyas, no? Kadlawon pa lang, grabe na gid katudo bigay, kay as what I've said, wala gid ko'y tao karon og ako mismo, ang nangunay og prepare, nangunay og luto, og ang nangunay og andam sa tanan-tanan. Around 5:30, na ready na sa dang lasagna, og ready for baking na. Pagkahuman na magluto tanan, on the way na din mi sa uptown, o kabalo ba mo nga 3 days na gasigig ulan diri sa CDO, o bisan pag gasigig ulan, wag itay mahimo bisyas kundi ang mamaligya sa pwesto nato. Nagdala na lang po dahin ko kape bisyas, kay para dito na lang po dahin ko sa uptown mga pe, kay digit pwede nga walay kape sa buntag. Mo na mong menu nga available sa uptown na may lasagna, mixed seafoods, kawale, humba, og lechon. Og medyo dagan-dagan na gid ang pagkaon nga among ginadisplay sa uptown bisyas. Ang lechon, from 1 lechon na imog 2, 3, tapos na imog 4. Pero kung dagko gid kay nga lechon na mong dala bisyas, 3 ra gid kay na mong buhaton. Everyday ginatry gid na mo nga maka-plaster mig early diri sa uptown, but tungod kay wala kay kuy manpower, kami-kami lang mo nang kadugay gid mi bisyas. But we make sure nga before gid mag-lunch, before gid mag-grabe ka kuan diri sa area na mo, na gid minog naka-plaster na gid mi kaayo, kay usahay man gud pag abot pa lang na mo by 9:30 na nagi customer gahulat sa mua. And we thank you sa tanan-tanan nga gapamalit, no. Lahi ra gyud pag ako, I mean lahi ra gyud pag ako mismo ang galuto bisyas, kay syempre ginatry gid nako nga mas mulami pag gid akong galutoon para kaninyong tanan. Kabalo mo bisyas, every time gid nga na estudyante mo palit diri sa pwesto nako, tas kulang ang kwarta, muhatag gid kay kuan ang bisyas, no. Kay syempre mama bi ako, then gusto sad ko nga mabot ang time if ever akong anak mo palit sa isa ka tindahan, tas kulang ilang kwarta, tagaan pud sila, diba? So sa tanan gusto mo try sa mong food diri sa uptown bisyas, naara gid may located sa Dapin sa Dalan at bang sa DSWD o sa may abay sa Always Coffee nga multicab. Sayo kay nahurot among pagkaon karong adlaw bisyas mo nang pagka 2 PM nga nagulana na gid kaayo diri sa uptown, nanguli na gid dayon mi. Ulaing gid kay ang panahon karong panahon na 3 days na straight nga gasigig ulan, but go ra gihapon ta. Bye.